usa ka batan-on nga lektor kanang magbabasa no diri sa ako sa Manila. Tungod kay bago silang gi-install, nag-nervyos, nakulbaan kaayo, na obvious kaayo nakulbaan. Tungod kay nagmisa, ang misa man purti mang dakua sa congregation. Ug sa iyang kakulba, English Mass. Sa katapusan niyang pagbasa, mingon siya sa awit, "This is the end of the world." Alam, di na mabawi. Nito ba po ang mga nanimba? Dungan patanan. Thanks be to God. End of the world. Thanks be to God. Kamu kaha. Kung katapusan ng kaha sa kalibutan, hindi nga nagkaka-thanks be to God. Yes, it could be an honest mistake sa usa ka lektor. Nasayong lang siya. Unya ang tubang sa mga nagduka-duka na nanimba. Tubagsan. Pero kung ato ka ang pamalandungon, kung unsa ka, maabot na yun ang panahon. Maabot na yun ang takna. Nga, ang amahan tayo nakibalo. Why nasayod? Bisan ang anghel, bisan ang anak sa tao. Ang nakibalo, siya ang amahan nga atoa sa langit. Mao ka nagitawag na parousia. Hanos na ka maabot ang parousia, the second coming of the Lord. Sanglit kung mayroon ka second coming or end of times, kung sa may nakita na ito nadungog sa atong pagbasa, no? Daghan kayo mga imahinasyon, mahulog gikan sa langit ang bituon o motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Sus, magkinaunsa no? Chaotic world na. Unsa-unsa nila'y mahitabo. Lino. Baha. O unsa-unsa pa na mga no? Climate change. Posible. O daghan mga pangitabo nga wala na to ma-experience sugod kani adto. Unsa ka mahitabo na karon? Unsa atong buhaton? Nakainumdum ko sa among silingan ningon din siya, Father, murag 3 days darkness mahitabo na hapit na yun. Kaya tanawang dagan sa panahon karon, lusod na kayo, di na takatagtan. So, gikinahanglan, mag-andam kita og kandila na puti. Tinuod na. So, nag-andam na mo kandila na puti. Nga kinahanglan, pag-abot anang taknaa, makaingon ba kita nga kung kinsay na kandila na puti ng gidagkutan, mauray maluwas. Napamalik na mong dagang kandila diha daan. Kay, sige, sila rin maluwas, kay sila may dagang kandila. So, di ba sa atong kahadlok o kalisang, ato na lang pamaligya ang tanan nga kabtangan. Kay, maabot na ang katapusan. O dili ba daghan kayo mga kaigsunan na itong mga patag-atag-an. Dahil mahilig kayo, anak. Ha? Anak, card reading, o yung magpaana-ana sa bulang kristal ni Madam Auring. Abracadabra. Hala, klaro kaayo. 2030, magunog na ang kalibutan. Kadagan, anak, no? Di ba? Mga tag-an. Asa magkaroon? So may naitabo. Naaman lagi gihapon ta. Nagpadayon man lagi gihapon ang kalibutan. Mga igsoon, kung sa'y mensahe, ani alam ka na to. Kung mag-isod kitag parousia or second coming. Wala kang tagasayon ka sa amay tabo ang second coming. Apan ang mensahe, ani alam ka na to. Isip mga Kristohanon, mag-andam kita sa kanunay. Kaya wa kita kasayon kanus kini mahitabo dinhi kanato. That we must be ready at all times. Kung sa Boy Scout pa na,
laging handa. Ikaw karon. Ikaw ang isimba. Handa ba ka? Handa ba mo? Karon kung may tabo ang maong parusiya. Wala ka handa. Pura ka nagkamatayon nga manuktok, kalit ka ayon. Nakita matarantar dayon. Niya, maghilak dayon pa. Kaya naitabuan kita. Niya nang dili na to gusto. Apan mga igsuon, kana tinuod gayon nga mahitabo. Wala na kita kasayon mga igsuon. Busa ang atong ebanghelyo karon, mao gayon ang gihisdutan. Ang terrible nga mga panghitabo sa kalibutan. The sun will be darkened and the stars will fall down and the powers in heaven will be shaken. Makahadlok, makalilisan. Busa, andam na ba kita? Balik-balik ko ng pangutanan. How ready are we? If this revelation of God will flourish, o may tabo ka na. Kung sa'y hagit na ito mga igsoon, balikon ako. Nga ginahanglan, we must be sober and alert. Stay awake. No? Be watchful and be alert. Mao kanay giingon sa Marcos 13:34. Be watchful and be alert at all times, because you do not know when the time will come. Suma, kinsa may nagtak-an na to or kinsa may nasayo ni pandemya nga may tabo nga atong ka-experience. Kung expect nga ang pandemic COVID-19 until now na apa? Wala. Kanila. Kunya pila naman ang nangamatay. Maihang pa man nato. Pila na ka-millions around the world. Sa isa lang kaiglam. Ang imong silingan, ang imong kaistorya kaganiha, ang imong sakop sa pamilya, naabil na. Again, how ready are we kung maabot ang panahon? Mga igsuon, ano na yung sa kaistorya sa usa kababae. Ana sa duha ka buong anak nga ingon pa niya mga bugoy kaayo mga sipat. Kung idagan siya silingan o niyo siya, Marie, unsaon man ako niya mo mga anak? Lisod man jud kayo ni silang disiplinaon, mga gahi kayo ulo. Kung ingon niya silingan, ay Marie, dala ko na dito sa pare sa St. Peter and Paul Parish. Dala dito. Ngita atong pare nga cute ko. Busa, ningon siya, ay dili, magkukatuliko ba, pare? Niya okay na dahil na. Siya okay na. Basta ipa-istorya sa pare. So, kita lang, ang duha ka mga anak. O gihato na musa. Tuwa man ang pare dito. Iduol, istorya. Kung ningon dahil ang pare kaniya, pagduol, asa man ang Ginoo. Asa ang Ginoo. Yan na niya ang bata. Kung ang bata, ningon siya, asa dito? Huwag mo pasayon. Ikaduang pangutana, asa ang Ginoo? Ningon ang puya, wala din ko kasayon asa siya. Ikatulong pangutana, maong yun gihapon. Asa ang Ginoo? Ni karatil siya dagan. May dagan siya, huwag yung ikuwang iya sa kaibson nga nagpaabot. Tala, mangulit ta. Kaya purang ipasangin lang ta sa Ginoo kung asa na. Purang kita, maoy gidudahan. Inosente na bata. Wa kasayon? Huwag kagabak kaagan? Yes. Mahitabo magani na sa atoa sa simbahan. Katoliko sirado, binuniyagan ako. O
Mao ba na ang ato ang tema no sa atong archdiocese. Binunyagan ako. Pero wa ta kasayon kung unsa rin ang binunyagan. Mutambong lang sa bunyag kay dunay mayon dahil nga asa gani ang reception. Doon na ba'y lechon? O may ginahon na. Pangutan na sa bunyag, di ka tubak. Sa ganang bunyag. Nga. Nga mo na yung angkon nga Katoliko Kristiyano. Di ka tubak. Basic catechism. Mo na mga igsuon kadaghanan nato inana. No? Dako kay tagtrabaho sa katilingban nga may kita andam na kita nga moabot ang parusiya, but we are not ready. Truly we are not. Because basic lang kayo nga mga pagtulunan dili magita katuwag. Mga mga igsuon ang hagit alang kanato. Kung kita moingon nga andam na sa atong kaugalingon, andam na kita sa parusiya or second coming, hinaot tinuray kitang moingon umubuhan niini. Hinaot nga sa atong mag-ingon diha sa Santos nga misa, nang tapos na ang misa, dadaan kalinaw ni Kristo. Ang kalinaw ni Kristo ngadto sa ubang mga tao. Dili kay human misa, human misa, ulit na, laag na, wala na, human akong simpa. No, but the mission continues. Kumusta atong mission? Kumusta ang imong pagka-misyonero sa kalibutan? Atong hinumduman, dili kita diri sa kalibutan, kundi dito ang atong kalibutan sa lain nga gingharian sa Dios uban sa atong langitong Amahan. Apat atong hinumduman, ania kita sa kalibutan. Busa atong buhaton kung unsa ang tuyo og tumong nato sa kalibutan. Unsa man? Gugma. Atong i-share ang gugma ngadto sa uban, ngadto sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa atong kaigsuonan nga nanginahanglan kaayo. Tumutan-o na ito atong kaugalingon, tagsa-tagsa. Ako, nakapuyo ba ka ako ni ini sa maong hagit sa Ginoo alang kanako? Kung ako'y moingon, andam na ba kita diha sa maong parusiya nga gisaad ni Kristo alang kanato, nga ang nakahibalo lamang ni ini ang atong langit ng Amahan. Hinaot pa.